Nakuhaan og video ang abog kaayo nga portion sa National Highway sa lungsod sa Sogod sa Northern Cebu nga gikabalak ang makaapekto sa mga motorista. Doon na pa kunoy mga nagtagak-tagak sa dalan. Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, nang gawas karon sa social media kining sitwasyon sa kaparte sa National Highway sa lungsod sa Sogod mong dunay pangutana ang mga motorista. Nahitabo kini niadtong Sabado sa buntag sa highway sa barangay Damolog, Sogod. Matud sa netizen nga paingon sa norte, nakalabay sila sa dapit, nakuratan nga abog kaayo ang lugar. Nahibong mi nganong abog ang dalan. Ya paghangad na mo kay moto amo nakita nga ang mga pino gani kayo nga balas or anapog kay nagtagak-tagak siya nga murag waterfall gani padung sa ubos. Nakalahos ra hinuon sila si Hudilia sa dapit. Pag-agi nila og balik pagkagabi ni ana, dihang pauli na sa syudad. Pagpadung na namo uli pagkagabi naanay nakaantay nga tao niya, naanay nakasuwat nga caution, ingon ana. Amo alam nga kay basin na ay mga motor niya abog gani siya sir, or basin mapuling or basin og kanang kanang malanghap gani nila ang kanang abog kay pino manggod kaayo siya. Sa statement sa Sogod DRRMO, giklaro nila dili landslide ang hitabo apan dunay gitrabaho sa ibabawong parte sa bukid. Niadtong Mayo 19, pinaagi sa social media ni pagawas og statement ang LGU Sogod. Dunay gitrabaho nga slope protection kay dunay mga liki sa ibabaw nga bahin, mugna pa sa linog sa miaging tuig. Paghulagway sa LGU, controlled slope failure kini o kontrolado nga paghulog sa bato ug mga yuta nga hapit nang mahagbong. Gipasalig hinon nila may mga precautionary measures nga gipatuman para sa kaluwasan sa mga motorista. Ses padayong awhag sa LGU sa mga motorista sa matag agi nila sa maong lugar nga mukooperar lang sab sa signage ug abiso sa mga otoridad labi na mga personnel unya sa DPWH alang usab sa ilang kaluwasan sa matag agi nila sa maong parte sa highway. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.